galing ko ako. Uy! Limbungan mo ka, limbungan. Mag-video, daga ito ipo. Ay, pila na. Ay, video ba? Oh! Ay, gusto mo. Bigas ko mo. Yun. Uy, eh. Wah, cari din eh. Ah! Gusto mo. Pagtog. Ikaw mo barog? Barog. Agoy! Time lapse ang tana yun. Eh, time lapse ito. Ito, time lapse. Oh! Wah! Saba. Ay, Slow pa lang gula. cake. Wah! Cake. Bukan. Eh, namumot. Sayang. Pupos lang ba? Putang na nag... Oh! Ayaw ko! Limbungan ka! Limbungan ka! Hiniraga. Uy! Pulul ka. Limbungan kaya, limbungan. Di mo mapel sa mong mga duwa. Majin, apil. Majin. Apil Ano ko. ba? Ha, sakit-sakit. Wala ko tika. Hindi man po, masakit ang kinitili. Man po makaparog. Si Krug. Karong nga lang si Mubarog. Kaya ba ang butilya? Kaya ko rin Mubarog. Bullshit. Parang yan. Sirat ka na ta. No, outsider. Wah! Ay, usaw ka. Barog ka barog. Wala mo barog. Nihangin. Yan ka. Bulis tap. Sila mo. So, Kini siya. Oh! butan di mo siyang. Siyang. After walo na pito-pito. Ah! Kita, doy. Oh, manju. Oh, nagbigan! Nakabidyo! Oh! Ako yawa. Ano ko rin? Idagpak na. Ah! Pwede mo na. Standing. Itix na, itix. Nagubak na itong video. Sos, yun. Puno. Oh, manju na to na. Yung video yun. Wak makita. Gagim ka. Wala na. Tulungan ka ba? Ay, oh. Wota. Ako. No, itong bagang mong video. Uy. Ibadua may mo ka? Pwede ba lang live? Ano? Ano? Kamali? Asa na ka mo to? Lapatre. Ay. Ako. Time lapse ni. Kamay na. Di ko dire time lapse. Standing na, standing. Itix na, itix. Wow! Hindi na ba yung pitik? Oh, wala pa to. Limbungan. Limbungan. Sige, tuwan mo. Kana ito magkasagusog. Kalima, mahuwan. Naman sa kalima pumuta. Isa. Bausan ka na ko, doblyo. Oh. Oh, gabay. Limbungan! Ayaw, pag limbong-limbong. Ah! Huwag pa. Hello! Pigan ko ay. Nana. Ay! Kabos mo.
Sige, kabusan. Oh. Hoy! Uy, Juan. Ano mo ka? One mo crush cake? Yan. Ya, agoy. Ay! Naparad. Eh. Hmm. Eh. Hmm. Huwag mo. Lili ka mo Jowa! Sumpa na kamong video. Soye! Wala kita niyo. Na, nagkuba na. Wala yun. Nalumping na yun. Magbarong ka ba eh? Baru lignan. Sa friend. Himin na kong pitit. Kapil ka ba eh? Apa ka ba? Di ka mamuha na yung kamot. Ay na pitit para yun. Nagpuro mo na kayong kapag. Ay, Yung katubukan ba? Kalima. Taon mo? Sige, kaya. Siya, gaya. Nana, tusod. Tara, Masuk. taon. Warrens. Saba yun. di saan ninyo gipasan ka ma'am sa lingay. Nana ko pa. Next week na dito pa sa inyo si Iba. Aboy, awa, ang dampak na. Ye, magdagpakay na karon. Ya, pak! Aping na pa ako na. Gulo ko. Ya, pak! Hindi na ako balik. Basig ikaw pa mo baliyo. Hindi ako suman. Likigan ako. One. One na. Timpungan ka. Huy. Bakit mo yun? Limpungan ka. Sige. Tinggal pilong na. Nalumping. Ay mong daw. Hindi na na, parang bagay na namalungkot. Wala naman. Na, uno. Oh! Oh! Uno. Oh! Kasi bawa ka ba yan? Siksihan eh, imam mo. Wah. Kasi bawa ka ba yan? Sila Angelo. Murag. Kasi, Dami dyan ang mong video. Kuan Antone. Sa Pailain. ano? Ano? Si Kahapon. Oo nga na yun.